para promotion. Oo. Be describe Victor. Welcome to Dudes Torta! Yay, good morning. Dirita sa San Victor and kauban kining mga buddies nako from since elementary. Wala man. Sa Victor, gawas. Oh, that. Okay, mag-tour kita. Dali pictorials. Dali na. Sige, jump shot. This is San Victor. So, ingani kanindot diri sa San Victor. White sand kung makita ninyo, vertika puti. Vertika pino, mura pa siya pulburon. Ayan, ang atbang niya, panawa, makakita nimo ang mga kabunturan, ang green, nga, mura ba sa landscape, mura sa paint. Ayan. Oh. Yay! Unsa may maingon ninyo diri abi dali? Ha? Ano kun mo dali? Oh, Chan, one word. One word para sa San Victor. Wow. Wow. Oh, Jib, one word, Jib. Asunsyon. Asunsyon. Wow, Asunsyon. Taglines Asunsyon. One word, kids, dali, engineer. Puti. Puti. Puti mata. Okay. Nashing, one word. Nami. Nami. Bon, one word. Puti namit. Kanamit. Pwede daw kanamit. Unin. One word. Huh? One word nga ma-describe sa ako. Ano feel mo diya sa San Victor? Boracay, sir. Do Boracay. Kadto ka sa Boracay. Oh, kadto ko tong sa picture lang. One word din, dali. Gwapo. Gwapo daw. Do ako. So, ikaw. Ikaw lang. Bibo, one word po. Wow. Wow, gyapon, Asunsyon. Ding, one word. Tara. Tara. Oy, maato na dito sa may kahoy daw dito, dali. Oh, mga katol. Ala. Gisalutan ni mo si Bibo ti ano Iptoy. Wow, this is San Victor Island. Sa morning. Unsa to eh? Iba kanindot. Welcome to New Hagna. New Hag. San Isidro. Nindot sa kung unsa kalami kaputi sa iyahang powder sand. Ay, wow. Tanawa ang tubig. Very clean. Hindi lang sa San Victor. Oh. Perti kaputi. Lami kaayo kaliguan. Very crystal. Lami imnon. Pwede imnon. Then ang place, very quiet. Mura ba siya pang retreat? Nga pag abot og 10 o'clock, bawal na ta magsigi og mag-videoke, bawal na ang sounds. Kinahanglan istorya lang, katawa, nga dili ta makadisturbo na sa ato ang silingan. Oh! Nami no? Si Aring. Wow. Wow, unsa to inyong giterm? Nami. Nami. Bugnaw. Wow, Asunsyon. Kung makita ninyo diri sa ako ang likod, makita ninyo ang crystal clear water diri sa San Victor. Lami kaayo langoy-langoyan. So, na-busy pa ang tanan sa pusing-pusing. Mga artista sa Kipalili. Dili sila maukong ingko nga alas 10 lang tataman diri kay moadto na punta sa lain nga spot. Dili pa daw murag di man ni makuan og
Tan, kay mga 9:15 na karon. Yan, mga ligo pa. Ayan. Oh. Enjoy pa sila mag-volleyball. Uy, makasala ka mo dyan. Tana, ato ta dito sa may ko ano. Itong kahoy doon nga dako. Dali. Okay, go. Walay samad ba? Tata. Grabe ako ay. True. Picturean sir ba? Yes, wing, ang payag o gani no para promotion. Oo. Be describe Victoria. Please do subscribe, like, and share. Dudes Torta 2.0. Yay! Kano man? Kung isa, ayaw na tong Dudes Torta kay Indiano to. Unsa may giganahan nimo diri sa sa San Victor. Very kuan kanang white sand, gabi gwapo kayo, nindot kaayo. Highly recommendable. Yes. White sand, tapos clean ato ang hilo kayo ano, tinaw, blue tubig sa oo, blue tubig. Tapos palibot kanang disiplinado ang mga tao diri sa paghinlo nga responsible sila sa ilahang sa ilang basura. So diri is dapat clean as you go. Kaya naay penalty kung dili ka maghinlo sa imuhang sa imuhang agi. Ay tora ang kahoy o konda o. Nana. Then gindot pod ang mga cottages diri. Sir. Okay, pwede ka mamingwit diri. Pwede ka kung ano magdala mo og bingwit. Kaya pwede ta diri ang mamingwit. Je, sunod magbalik diya, Je. Magdala ka ta og kuan para mamingwit ba? No? Mabingwit ka. Di sa rin. Napa diri osus lami akong maka dato-dato lang ta ba bisag palit lang ta diri og gamay yung area ba no? Tibuok jud kay kani daw ang kuan is 3.5 kilometers hectares. 3.5 hectares ang San Victor. Then bisag asa ka nga angle, bisag asa ka nga area, white jud ang tanan and ang tubig limpyo jud siya. Dili sakit jud sa tiil. Lami ibaktas-baktas diri Na. Sige. So moadto ta diri asa kahoy kay mag picture daw ta kay nindot daw diri sa lami nga kahoy. Dali. Magtaplas kuno ta para daw model ta sa Century Tuna. Century Bulinaw no baringon. Diya gali ko una. Ana. Ha? Tararana. Wow. Ay kuan po diri bato-bato. Kanang bato po siya nga kanang murgi semento. Hadlok lang basi may tuyom. Daman. Posing. Iba no? Maglingkod na sila. Oo, maglingkod ta dayan. Maglingkod ta sa kahoy ba? Diyan sa kahoy, maglinya. Ha? I don't know dia. Ha? Mas liso dia dan loob. Dito at ang opsyon. Ay, bidok. Ay, thank you.
Okay, thank you much. Thank you very much. Woo! Yeah, thank you. Kahoy nga, tiguang nga dako. Dili na kita. Maligo na, 10 o'clock na. Ito na, magsalom na ta, kay mag-ilis na, balhin na ta. May libuan dito, sir. Ah, May libuan dito. oo, pero mas nami kuno dia parigusan. Marigos na dia, marigos mo dito eh. Oh. Chill. Wala. Ay palayo na sing. Ay palayo nas. Pa-back out uyatan dyan. Ay, tagaliog lang. Abaw naman dyan, sir. Wala na dyan. Doje. Ayan. Maligo na ko. Okay lang na mabasa yan, no? 13 man. 13. Ayaw ko na mabasa. Dear? Isa kaya pwede pala 15, no? 14 na 15. Basta may sabran. Wala ko na ano, may nabaw. Sauti ko. Dagko sa batoy. Pinakapate. Ano to gay na ba? Saka to? Ito ulit ta. Kumaw na. Ang katong ito? Nasi atubang sagod sa ako nas. Masalo. Para may entry ko nga nag-ano ko ba. 1, 2, 3. Sige. 1, 2, 3, go. Daw may bukong naglutaw ba? Gani. Dali Jeb, marigos anay ta kadali. Dagat na lang oy. Oo. Wala lang oy. Galutaw ang bukong. Salom ko. A few moments later. Ah. Dali doon. Dali doon. Dagan. 1, 2, 3, go. Dali. Lumba. Bara. Okay na kayo. Sana. Sige Jong. Let's go, let's go. Manghipos na ta kay mamalhin na kita sa Langoyon. Okay, ready na na. O, sige, one. Tingnan. Dali na, ready na to. Daghang salamat, San Victor Island! Yeah, thank you, San Victor. Hey, daw si Victor lagi ka kids. Gani. Ang mga class Amang S nga Victor. Oo, gani. Sir, ang San Victor, sir, kinsay kuan tag-iya Batsan Katolik. Kuan. Kini? Oo. Pari, Katoliko. Sa pari jud ni na. Sa pari, oh. Ah. Diocese Mati. Ang muoy kuan ani. Oh, mga tag-iya. So munang daghan mga lay formation ay mga seminar nga makuan diri. Na diri, na gani tong nag-retreat Nice. tong mga pari sa Oh, Digos. mag-retreat, oh. Pag ulang atong 5 days yun nila diri, Diri na. exclusive. Nindot gani kaayo. Sige, nya ato na mi salamat Oh, sige, kaayo. sir. Salamat ha? kayo, sir. Sige, Salamat, sir. apil sa akong vlog. Salamat. Tabon. Daw hindi daw sanda mauli ba? Daw hindi daw sanda mauli ay aircon kuno anang room. Do kay biun. Daw kay bion. Aircon ang room. Gwapo ang tubig. Kapo pa dito mga Mi- kuan, tenant. Oh, gwapo ang tenant na mga buutan na pod sila. Tanan, accommodating. Kapo po. Gwapo ang dagat.
Nindot ang place. Ay, sorry. Gumay. Yehey! Ay, do Lisbeth. Thank you. Di ano do dyan? Ano ikuan niyo dun? Ito gawin. Dagaton. Ang tiil sa uban nga nagbasa. Balbakwa mo. Mabas. Uwing artista ka tama ka diyawing. Yo, Grisel. Lami oh. Basta makaparigos na sa San Victor ba? Nami. Partida siya, Pinarigos. Kapag pagkalangoy. Pero kita, ano chat sa screen. Nice one. Pero bon screen. Oh, daw mga artista lagi dyan. Wow. Check. Sa screen na bibig. Wow. Marami. Nashing. Nagbago sa screen. Dami ka po sa screen. Sa personal na ina. Wow. Dami nila. Salamat sa Victor. Ay, Tisoy. At Moni Saktong Tisoy. Tisoy. Kaway, babay sa San Victor, babay sa. Oy, babay, babay. Ana. Na, para namin. Abot na kami. Ay, maglugsong pamisa. Nyew. Mga turista. Mga turista. Okay. Salamat. Uy. Caldero, kasundalo. Sundalo, bit caldero. Di nyo mag-ilag engineer kids no, bit saging. Di mo ilaog liaison officer sa Capitol. Province of Davao del Norte o cooler. Ang graduating. Oh, grabe. O Nasingo, mag-college din si Nasing. Amo ang chef from Japan. Ari from LGU, San Isidro, JB, nagatrabaho. Kani atong businessman. Nga daghan dako na kayong negosyo. Dara si Adi nga kaslun na gyud siya. Sa police woman. Ang bago na mo nag-graduate sa college. Tagan pa na ako. Tayo pa. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Salamat po kayo. Salamat. Come on. Next stop is Languyon. Malangoy. Kananay.